Naisyuhan sa Department of Labor and Employment Region 7 og work stoppage order ang duha ka mga dagkong telecommunications service provider ug usa ka internet retailer nga pulos nag-operate sa Cebu City nunot sa safety concerns sa mga trabahante. Ani ang report. Taliwa sa gipatawag nga consultative meeting sa Department of Labor and Employment Region 7 sa mga telecommunications service provider, internet retailers ug power utility companies sa nakalabayng mga buwan, nabantayan gihapon sa Doli 7 ang daghang mga dangling wires sa nagkadiyang dapit sa Metro Cebu. Butang nga nakahatag og risgo ilabi na sa mga motoristang maagi ug mabitik sa mga nagbitay nga mga cable wires. So we are protecting the workers in generally kay ang atong mga mamumuumay adlaw-adlaw nagabiyahe na ngadto og paingon sa ilang gitrabahoan. Unya kasagaran sa atong mga mamumuo doon na may motorsiklo, mabitik in town sila anang mga wire nga gipanghutay diha nga wa in town ayuha og arrange. Matod ni Doli 7 Regional Director Attorney Roy Buenafe, daw gipalapos lang sa dunggan ug wa hatagi og gibugaton ang issue sa safety ilabi na sa mga trabahante sa telecommunication service provider nga maoy tig-install sa mga kable. Kay kadaghan lang yung nakabantay personally ako mismo nakakita ko sa kadalanan kanlabi na og pag-install na sila sa ilang mga cable wires hastilan ang hagdanan ibutang tunga sa karsada sulod man sa premises sa kumpanya or outside of the premises of the company. We are responsible to protect these workers from any hazard. So mao na ang atong advokasya, that is why we issue this stoppage order Ang stoppage order gitumong aron way installation sa mga cable wires nga himuon ang tulo ka mga nahisgutang kompanya. Gawas niini, nagpadayon usab ang gihimong inspection sa Doli 7 ngadto sa 20 pa ka mga susamang kompanya nga nag-operate usab sa Cebu Province. We are targeting around 20 companies operating here in Cebu Province. Wala pa ta mo labang sa Bohol actually we're planning kining 20 ka buok ongoing ang atong inspection, and I warn them that when they will not comply during our inspection immediately next week magasunod ang stoppage order para nila. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.